lamang ang imong mga giahak. Upaya kining dughan ko, ano dili ako masgama. Unsa mahinungdan, imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason, imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak, Gugmang Drama Edition, Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa? Maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giignan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain. Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, Africa, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas. Sama sa high blood, taas kaya ko ang sugar, kung naapag og kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom wasigo ang akong BP, mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluoy Ginoo, nga niinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kaya affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Marivic Sances, 57 anyos, taga Matipas, Aluran, Misamis Occidental. Kung sa imong gibati sa wala ka nakasulay sa Ashigo Herbal Capsule, Magngol-ngol ang akong tutoy. Ang pikas tutoy rapod. asa ka nakadungog ni aning produkto ha? Doon ay usa ka silingan ako, nag-anhi
dinhi dayon nangutana ko niya kung unsay gitambal sa iyang asawa nga nagngulngol pud ang iyang tutoy. Miingon siya nga asigo daw ang gitambal. Unsa man ang imong gibati karon human nakainom sa Asigo Herbal Capsule? Maayo na, wala na mangulngol ang akong tutoy. Unsa man imong ikasulti sa uban nga wala pa nakasulay sa Asigo Herbal Capsule? Sa uban nga naminaw karon nga mas maayo nga musulay ta ani ilang produkto nga asigo kay makaayo pud sa atong mga balatian. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Nagsimula sa patikim-tikim, pinilit kong gustuhin. Bisyo'y nagsimulang lumalim, kaya ngayon ang hirap tanggalin. Kabilin-bilinan ng lola, wag nang uminom ng serbesa. Ito'y hindi inumin pambata, mag-soft drinks ka na lang muna. Pero ngayon ako'y matanda na, lola pahingi ng pantoma. Ayan na nga, tumataas na ang amats ko, kasi lakla maghapon magdamag. Good morning, good afternoon, good evening. Unsa man mo oras nakapaminaw karon. Hello. Di bali nang Ano na po ang inyong giulat, ang inyong paborito, ang inyong ginaham, ang inyong ginaatang-atangan. ko sa amin. Ang tambal sa kalaay, ang tambal sa mga naay gihambing karon. Wag nang Gihambing? umbesa, ito'y hindi inumis Katong na mga bugat nga gidaladala. ka na lang mo. Sos, gamay ra na nga problema, kaya kay na. Matanda na Minaw sa ta, pampagod vibes sa ta. pantoma. Ito po ang Gugmang Giahak live comedy drama. Kauban si Brother Bernie. Brother Bernie, bitok. Brother Bernie, bitok. Mahirap ang maging
Okay na lang, good. Kumusta ang buhay-buhay? Niyanasag ko, sig pangumusta. Sino ka pangumusta, Brother Bern? Anong mga karong mga panahon na Nagsimula sa sahay, mangumusta sa tao sahay? pinilit kong gustuhin. Kumustahin yung mga anak, kumustahin yung mga bana, ano ba? Kaya Simple na ba yan ang word nga, kumusta man, ana. Pero, kabilin-bilin kumusta? Wala, wag nang Tapos sagdi, paminawa ko unsa iyahang mga kuan dia. inumin pang Unsa yung mga problema niya dia nga kailangan ipahungaw. muna. Pero ngayon, ako'y mata Larga. Lola pahing Basta kay nalang ka mamina sa mga panahon karon. Kung nagali ang tao na problema, bisang pag dili ikaw makatag og solusyon, nalang ka diha para maminaw. Okay na kay na. ang amats ko. That's very okay. Ha? Naka-English na doon. Maghapon Simulan na po natin ang ating pampagood vibes. Katong mga silingan yung mga amigo nga wa pa nakabaluan nga programa, igna na ninyo, ha? Labi na sa Tibuok Mindanao, sa tanan natong mga partner na mga radyo. Grabe na gid ni may gala gikan sa Caraga, padulong di ko sa Misamis Occidental, padulong sa Misamis Oriental, Davao de Oro, Cagayan de Oro. Sa Caraga Region, maayong pagpaminaw, hello sa inyong tanan. Diya sa may Nasipit, Agusan del Norte, Radyo Servisyo 94.3. Sa Butuan City, Radyo Katribo Philippines 106.9, Butuan City. Og Laosta sa Surigao del Sur, diya sa may Hinatuan. Diya sa Mangagoy, Bislig City. Akong yutang natauhan ng mga naminaw sa 97.1 Enchanted FM. Dirita sa Misamis Occidental sa Partner Radio 94.9 Oroqueta City. Hello sa mga taga Oroqueta, pagkanindot nga syudad. Laos din tagamay sa Plaridel 97.1 Mix FM Plaridel, 92.5 Mix FM Aluran. Og diri sa may Cotabato, salamat dia sa may 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. Ay, kumusta mo dia mga taga Kidapawan City? Og lahos ta sa may Davao del Norte sa 100.7 Metro FM dia sa may Tibad og Santo Tomas, Davao del Norte. Og sa mga parte dia sa Tagum City. Og sa Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Sa mga naminaw sa 90.3 Strong Radio Kusgan. Hello sa akong mga constituents. Niya na ang programang Why Politika, ha? Pakatawa lang tanan, ha? Hello sa tanan mga naminaw sa 90.3 Strong Radio Cagayan de Oro, Misamis Oriental. Ito na po ang ating letter for today. Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upay akinindughan ko ano lili akong masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Brother Bernie, Bitok Bito. Boro magsalmo responsoryo.
Mayong adlaw ganimo Brother Bernie Bidok-Bidok. Idol Konsihal. Salamat sa imong programa nga kami usahay makalimot sa among mga problema. Walay kakupas-kupas. Grabe siya nang walay kakupas-kupas. Itago na lang ko sa pangalang si Lilay. Oy, biporta mga tawa. Ayaw kalimti kining programa giatog kanato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Muna kay gibati sa imong kalawasan. Ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Huwag kang nambalatian, sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Mag-Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Kasagara, pag mutungtong na taog 50 anyos, mo nang kailangan na kita magpa-annual physical exam. Kay pag mutungtong na kag 50, naanagi mga sakit nga medyo mutungtong sa atong kalawasan. Una, pag mutungtong na kag 50, pwede na ka na ay osteoporosis. Kaya ang atong mga kabukugan medyo luya na. Usahay, gustoon man nato nga abi nato lig-on patong bukog, pero kung 50 anyos na ka, di malikayan. Posible nagyug ka nga na osteoporosis. Kadlo ka na to simba ko. Cancer, pastilan. Ang common nga mga cancer basta sa mga tiguang breast cancer, prostate cancer, lung cancer, kundi manggaling pancreatic cancer. Pag mag-50 ka na, di na malikayan nga magka-arthritis na kita. Gay! Pertingot-ngota labas taon sa tuhod, sakita. Mga arthritis or mga rayuma. Ikaduha, ang atong type 2 diabetes. Nga kundi makontrol ang diabetes, pwede na dayong ka, mo nang yun nga, wa may namatay sa diabetes, tinuod. Why namatay sa diabetes? Ang komplikasyon sa diabetes mo hindi problema. Sama sa heart disease, kidney damage o mga nerve damage. O ang number 1, basta mo tungtong ka ng 50, cardiovascular diseases. Unsa man na? Mo nang mga heart disease, coronary artery diseases, heart attacks o heart failure. Tungod sa high blood hypertension. Huy, Ginoo ko simba ko lang. Mao nang mga bossing, mga madam, or kung namoy mga tita, mga mama, kailangan na kita og food supplement nga mutabang ni ana.
Sama ng arthritis, diabetes, or di baka hypertension. Akong ipaila-ila ninyo kung wa pa mo nakaila ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Ang Ashigo Plus adunay main ingredient nga ashitaba. Kadungog na ba mo ang ashitaba? Wala pa, nga naman. Ang ashitaba, usa ni siya ka herb nga nasa Japan. Mo ni sikretos mga Hapon, ngano ang mga Hapon mag-80, 90 lig-on ng yapon tuhod. Kumbati pag yapon tungod ka na sa ashitaba. Ang ginabuhat sa Hapon, usahay ginasagol nila ni silang pagkaon sa gulay, ginatsaa. Kay ang ashitaba, gikan sa dahon, gikan sa ugat, gikan sa stem, pwede nimong lagaon, pwede nimo na imong tambal. Actually, dagan na po sa Pilipinas ang gatanom ni ini. Bosa atong gibuhat ang ashitaba atong gipowder. Og usa sa mga ingredients sa atong produktong Ashigo Plus. Kay ang Ashigo Plus, daghan kay sagol pa. Napay mangustin, malunggay, guyabano extract, turmeric. Ang pinaka-the best aning atong ashitaba, makaboost sa inyong immune system. Adunay anti-inflammatory properties mo na imutambal sa imong arthritis nga kabalik-balik. Adunay anti-aging effect. Mao nang matingala ka sa Japan, uy, mga tiguwang na pero kumbati pa yung bata pa tanahon. Og ang ashitaba adunay unique nga compound nga makasuporta sa imong healthy nga brain. Ug labi na kung ikaw hypertensive mga igala. Iyan ang paluagan, hinluan ang imong mga kaugatan, ang imong dugo. Ayuho na niya kay burang napuno na ka na sa cholesterol. Unang taas imong BP. Testingin ninyo daganay na ayo ani. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule, di ka mabalaka, all natural ingredients. FDA approved. FDA approved. All natural ingredients. Ang atong Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit ni siya sa inyong mga suking parmasya, mga tindahan, o mapalit mismo sa radio station na inyong gipaminawan karon. Sa Cagayan de Oro, abay sa Strong Radio, magbilin mo yung produkto niya. Or available po ni siya diri sa Save All o Save More Pharmacy. Kung sa pa inyong giulatan, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee na. Ako di ay si Lilay. O aduna ko'y live-in partner nga itago na to sa pangalang si Kevin. Nagmilahalay mi ni Kevin. Lami ang among panaguban, okay ang tanan. Apan, nayanig ang tanan sa diyang nagkita mi sa akong ex-boyfriend nga si Roy. Pasensya na kung papatulugin na muna ang pusong napagod, kakahintay, kaya saan natitirang segundong kaya ka maaari pang magkunwaring akin ka pa.
Ikaw, Giday. Lilay. Kumusta ka na? Abi na ko nanaka sa Manila. Mo'y ako nadunggan nga nanadaw ka sa Manila nagtrabaho. Nami mga project dito. Pero actually, balik-balik lang mangyapon ko diri padulong sa Diris Iligan. Somebody told me you're unhappy. Kumusta na ka, Roy? Somebody told me that you Okay lang. Ikaw, kumusta na ka? Murag gi-block naman ko nimo sa Facebook, oy. You've been crying every night. Siyempre, Nobody told me nasakitan ba ako atong nagbulag ta? want to fight. Tapos, nakita na ko nga nanakay bag-o. From me. Lisod sad nga magsikog tanaw-tanaw ninyo nga sweet kay mo doha. So I'm setting you free. Nakita din nimo. Nakita na ako eh. Let me be the one to break it. Murag kaila galing ko ato mong bagong uyab. Pwede lang kay ko sure. We don't need to fight. Wa galing ko magdawam nga motoy mong mauyab. Nga naman. We just Wa ko magdawam kay hilig mangyug kag mga gwapa takato ang ilong ato mura magkabo. Tapos hilig man kay kag mga puti nga bay. I'm telling Tingala ko nga nung kato nga babae mong gipili nga lago man kay to. Dili eh. Puti mo sa personal, filter man to siya filter. May ganahan niya nga filter ka na medyo lagom-lagom. somebody told me you still love me. Bitaw, binuang na Roy. Sige Roy. Mayo kay nakita ta. Okay naman ka. Sige. Muadto na ko. Needed to Kadyo lang, Lay. Ayaw hawiri akong kamot. when Lay. Pasaylo ako sa akong mga sala. Ingon man sa mga nakasala ka na ako. maybe the one Og dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunualuwa sa kami sa daotan namin. Naunsa ka, nagampo ka na may hinoon. set up where Bitaw, Lay. Pasaylo ako, Lay. loses Pasaylo ako kung napasakitan ta ka. Pasaylo ako nakasala ko nimo. was true, but it's not. Nadala lang gyud ko sa akong emosyon ato nga mga time. Nadala lang gyud ko sa tambals po, sakit sa puson. So I'm telling Pero sultian ta kalay. you all Wa gilain mo pulis sa imo sa akong kasing-kasing ug hantod karon. Ug hantod karon ikaw lang gihapon around. ang nasa akong kasing-kasing. Don't have to live Ayaw na Roy. Di na nato angay balikan pa ang mga kagahapon. still in Na naman kay bag-o. Focus na lang imong kaugalingon diha. mine, okay. Lay. Nagbulag na mi, Lay. Through this test Nagbulag na mi. Nga naman. off my chest, they Kalas kay siyag banig. Sige lang siyag pangihi. be the one Nakita na ko yung kinaiya. Nakita na ko nga layo ra gyud kay siya nimo. to break it up so you won't have to Pero, Roy, need to fight sultian tagas tinuod. Ako sad, in someone ikaw lang gihapon ang nasa kong kasing-kasing. have to say O walay kausaban, it's true. ang akong gugma diha sa imuha wala na usab. Bisan pa man sa imong nabuhat ka nako. Telling you I love you one last time. Kung
ka na manggaling. Lay, tuguti ako nga manguyab kanimo balik. Unsa? Wala man ka, lapa man ka kunin mo. Ako sad, mo pa man po na akong gibati di nimo. Pwede ba nga manguyab ko otro nimo? And this time, tarungon na ako niya kung kinabuhi. Matod pa nila, love is sweeter in the unsa Roy? Love is sweeter in sulti ko Roy tiwasa. Nay kasabihan that love is sweeter kung naay sugar. Roy, love is sweeter in the second time around. Mao galing. Awiran ako imong kamatlay. Please, tuguti ako nga manguyab kanimo balik. Ug akong tuliron ang ako mga sayop nga nabuhat nimo. Please. Roy, sa ako pang giingon, walay makapuli nimo. Oo, nagyapon akong pagbati nimo. Apat pa sa ilo ako, Roy. Nanak ko'y kalib-in karon. Di maamin ng damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay may yakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y magbabalik? Pati ko na nasaktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Oh. Nganong murag dugay kayo ka lang. Pasaylo ako. Love, medyo na lang ko'y nakita nga ako nga batchmate sa college. Medyo nagkaistoryahay. Mo nang medyo nalangay ko, sorry kayo. Pero kabalaka, nagpalit na ko daan og sudan para nato. Oh, okay lang. Nakulbaan lang ko kay nganong kanat birich naman ka. Pasaylo lang na lobat ko lang. Basta taas lang kiki among istorya. Kay lagi, barkada kay nako ni siya sa college. Oh. Dobby, nakahulam ba kasi mong opisina o kwarta? Kay burag niyan hinarabato ganina diri ang kuan, mamutulay sa kurente. Ay kabalaka lang. Og magbayad na ko, nakahulam ko sa kwarta. Oh, maayo. Pasayluwag yung kailang. Kung makalakaw pa lang lagi ko lang. Ako na mo lagi tana mangitag trabaho para buhion ka. Kung pwede palang mabalik ang mga kagahapon. Nga ako pa'y maka-afford na pa ko'y trabaho. Pasaylo ako lang kung pasaylo akong karon nahimo na kong inutil. Oy, ayun, nanasag ka na. Wala man ko nagreklamo. Sige lang, makalakaw palagi ka balik. Bahalag niingon na ang doktor nga 10% ra ang chance na mabalik na nga makalakaw ka. Pero sige lang, matagkaroon ko niya matagbuntag. Ako na hilot-iloton imong mga tiil makalakaw palagi ka. Ayaw kabalaka, ang importante na kanang sa tunga mugahi pa. Kana noon may galing kiwa na maapekto eh. Pero pasaylo kung di ko makaperform. Okay ra ko lang. Malingkuran lang na ako, okay na ko.
Pasaylo agyo kayo lang. Ayog kabalaka lang kaya lagi nato ni. Sultihan takas tinuod. Lisod nga parehaan ni nga ako na lang ang nagapangitag kwarta pero sige lang. Ay kabalaka nalagi grasya mahatag sa Ginoo. Pasaylo agyo ko lang kung nahimo na kong inutil. Ay lagi pagunahon na ana. Sige na. Sige na mga on na ta. Kay paguman kaunon ko dayo na ha. Ay, lang I love you lang. Tana di ka mo surrender na ko. Ay kabalaka. Mintras napa ko diri di ta kabiyaan. Kahit ikaw ay magalit, sa'yo lang lalapit, sa'yo lang aawit. Kahit na ikaw ay nagbago na, iibigin pa rin kita kahit ayaw. Mo di ay naitabo sa imong konde. Ay, gikan man gud sila nag Christmas party atong December. Ang resulta yung ana. Nadisgrasya. Ug medyo naigo ang iyahang likod. Mao nang karon naka-wheelchair na lang siya. Pait bayag yun. Kay pre ani, ako na lang nagbuhi niya. Tapos ang mga galastoon sa balay, ako po tanan. Ang ako lang, di ko kabalo kung nahigugma pa ba ko niya o luoy na lang niya ang akong gibati. Mo ba? Dobby, malipayon pa ba kas relasyon ninyo? Siltuan takas tinuod. Siltuan takas tinuod, Ray. Neabot ko sa punto nga gikapoy na ko. Dili lalim, magtrabaho pa ka. Ikaw pa'y mag-alaga niya. Ikaw pang nurse, ikaw pang physical therapist. Ako tanan, akong dakong tanan. Maluoy masag ko ni mo layo eh. Wala na ko ni gisulti ni mo para maluoy ka. Gisultian lang ta ka kay mo magini ang tinuod nga sitwasyon ako. Lay. Hawiran ako imong mga kamot. Nganong basa man eh. Lay, tuguti ko. Ngay padayon ako kung gugma ni mo dialay. Ayaw ka bala ka. Dili na ko mag-request nga imo siyang biyaan. Okay ra ko nga naka diha. Bahalag na amo, basta kay naasag ko. Sigurado ka, ana, Roy. Basig maabot gyapon sa panahon nga magsuko-suko ka, magselos-selos ka. Kaysa tinod anay lang murag magilty ko kung biyaan ako ni akong kalibin karon. Nga sa panahon nga baldado na siya, aya pa nun ako sa biyaan, wala ba siya laing lalaki o pamilya, ako rabiyag yun. Sa ako pang giingon, way problema. Magpabiling ko. Sa ako pang giingon, bahalag na amo. Basta ang importante na ata. Lagi na lang kitang naaalala mula
Di ko kabalo kung tama ba netong gabuhaton. Lay, ayun na pangutana na, naghubo na tatanan. Ay, pa ka mangutana, kung mangutana-tana ka dito, pa ka sa taxi, na nata sa sulod na sa mga gawin. Aw sa badi ay. Roy. Roy. Noon sa ka, wala pa kita magsugod. Tugnaw kayo ang aircon, Roy. Tugnawan. Pwede ihangad, Roy. Ihangad rin kitugnaw kayo, Roy. Sorry. Basta, Roy. Tana masabtan ni mo nga di na ko mabiyaan si Kevin. Di na ko mabiyaan ang akong kalipin, Roy, kay makonsensya ko. Pero kabalo ka nga napagyapo ko'y pagpati ni mo. Kay kung kana man di, ay di na to waday nag-istorya. Hala, Roy. Gimingaw ko anak niya, Roy. Kumusta naman agay? Nang lagom naman nagsamot, Roy. Ay, sa pailain pa. Gimingaw kay ko ni Mulay. Labaw na ko, Roy. So di na lato nilangay-langayon pa. Kay murag grabe naman ni kahiwi ni ang imong gater. Hiwi nagyugayo ni gimingaw na ko ni nga gater. Naunsa naman ni nga malaman ni kayo. Roy. Sige pa, Roy. Paspas si Roy. Kana, Roy. Kani hiwi kayo ni Kaun sa manigipasagdan man imong gater nga nung hiwi man kayo. Mao galing, Roy. Kana di adapit, Roy. Kana, Roy. Paspas si Roy. Roy. Picture tanga pang relationship goals. Sulat sa atong pangalan sa walls. Ayaw kayo ng duha. Ako ka. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok. Kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo masaligan, huwag kang balatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule. Ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminaw. Ako si Rosaline Inatit, nagpuyo sa Lower Langkangan, Oroquita City. Ang akong anak na ay bukol sa liog. Sa gamay pa siya, nakita na ko nga na ay bukol. Nabalaka ko kay nagkadako siya, nagkadako pod ang bukol. Ang akong bana na ay gipalit nga Ashigo kay nindot daw. Nadungog niya sa radyo kay
may naay asitan pa. So mauto kada gabi akong tangtangon sa kapsul dayon akong tunawon ug ipainom sa akong anak. Sulod lang sa isa ka bulan kapi nahilis jud ang maong bukol. Nagpasalamat kay ko sa Ginoo kay nagamay jud ang maong bukol. Akong giawhag ang atong mga tigpaminaw karon nga mutumar sila sa Asigo Herbal Capsule sa mga naigibati. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Biramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa gugmang giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Magbiramax Capsule ug Biramax Coffee. Oy, ang atong Biramax sa kadyon lang kayo kaning Biramax Coffee o Biramax Capsule. Di lang ba ni siya yung yun nga pampagahi lang yun ni siya tanan. Pampagahi man ni siya kay na may tongkat ali na pagyoy horny goat weed mo ning mga natural ni di mo mabalakaan eh. Natural ingredients ni siya nga pampagahi. Pero kabalo ba mo nga atong Biramax Capsule? Napon ni siya isagol nga Panax Ginseng. Usa ni siya ka Asian Ginseng. Kung asa, kay unsaon man ang mugahi pero ikaw luya. May pa si Junior gahi pero ang imong stamina luya. Gibutangan nato ni og Panax Ginseng. Ano man? Kay kani manggong Panax Ginseng mga igala. Maka-increase ni siya sa energy, maka-reduce sa fatigue. O sa mga bana, munang mga asawa, excited muli ang bana. Giwaswasan na daan. Giwaswasan, gisabunan para eat all you can na. Pero matingala, magbagot-bot ang asawa. Kaya usam na kung bana, gikapoy man. Grabe, biyag kayod sa bana. Kaya grabe na mga bayro nun. Muni ang tabang namo aning Biramax, ang nakalami ani kay naisagol nga pampagahi, napagisagol nga makawala sa kakapoy ug mas mosamot ang imong energy. Maayo pag ini sa brain function. Anti-stress, anti-anxiety. Kay usahay nganong di mo gahi si Junior tungod sa grabe nga stress. Stress sa trabaho, stress sa opisina, stress sa pagpangita og kwarta mo mana. O ang nakalamihan ning Panax Ginseng maka-lower pag yun ni sa imong blood sugar o cholesterol level. Muna akong giingon sa inyo nga di lang ni kaning Biramax nato, di lang ni sa ingon nga pampagahi lang. Kay ang atong sagolan ni all natural, FDA approved. So kung gusto mo na pay round 2, mag-Biramax. Kung gusto mo na may tabo, mag-Biramax. Para walay pingis, mag-Biramax. Biramax, Bira to the max. Diba mga kuya? Mo na diha mga kuya. Mga kuya.
Nga sige nagbiramax, di ba? Tanawa si ate. Oh. Sige ngisi, bisag way kataw kanan. Gabi, kadlawon og buntag. Sos, grabe, active yung kayo ba? Testingin kayo ninyo ang Biramax capsule o Biramax coffee. Available na siya sa inyong mga suking parmasya o available ni siya sa radio station mismo na inyong gipaminawan karon. Diri sa Cagayan de Oro sa Strong Radio, nadia sa Abay, magbilin mi dia. Og napo ni sa Save All og Save More Pharmacy. O kaniya itong mga produkto tanan, available po ni siya sa Shopee. Sa Shopee, i-search lang ninyo dito kung gusto ninyo. Kaya ko na-send ninyo dito. Okay? Okay, o dili. Magbira Max! Magbira to the max! Bakit ba ang buhay ko'y ganito? Wala na yatang natitirang pag-asa sa mundo. Lagi na lang tayong pinaglalayo. Di ba nila nadaramang ang pag-ibig ko sa'yo'y totoo? Lang? Uy, Lang, sama ka naman ka sa salog. Lang, natumba ko kaganina. Uy, sorry kay Lang. Sorry kung nagabinan ko. Ganina pa ka sa salog? Medyo. Paita ni nga sitwasyon. Ikapoy na ko, ani lang. Pasaylo lang, sorry kay Lang. Nagabinan na po ko. Kapoy na ko, nahuna di ako sitwasyon. May panig. Katong panahon nga na disgrasya ko, may panamatay na lang di ko. Daon sa man ka. Ayaw paging ana. Wala ba ginipulos? Kabalo ko nga, imo lang ko ginastoryahan nga makalakaw, pero kabalo ko, adi nagyo ko makalakaw og balik. Ayaw lagog surrender. Hinumdumi nga naraman ko diri. Lang. May iulit na lang ko. Kung asa ba ko sa ako baka mga relatives or sa ako mga igsoon para pod ikaw adunay nindot nga kinabuhi. Wa naman kay kaugmaon sa ako Kung imong naon di man punta kasado. Nanong nakanin naman po tani nga mga inistoryahan. Tinuod di praktikalan ni. Pagita ato akong igsoon. Kay mo ang ko nga dito na lang kung magpuyo nila. Para ikaw po makakita sa kabagong hinigugma. Usa? Nausa naman ka? Ano nga naman yung mga istorya? Di ba nagsabot man tangan di ta na wala na tayo biya? Ay, so wala di ta kabiyaan. Lang. Okay ra ko. Dawaton na akong kabatuoran. Nawagyo ko'y pulos na. Okay ra sa ako kung nanay bago. Okay ra sa akong mangita na kaglain kay di po na ko gusto damayon ang imong kinabuhi tungod lang sa akong miserable nga sitwasyon karon. Ayaw lagi pag-ana lang. Sige na. Pasaylo agot kung wata ka nakita. Pero sige na.
Mga on na ta, sige na, hindi na nato na istoryahan. Seryoso ko. Okay ra ko. Dawato na akong kamatuoran ko na anak kahilain. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Gikapoy naman ko ani nga sitwasyon ay nga kabit ra gyud ang akong dating ani. Naunsa man karoy? Antog kanos sa man tay ngani. Antog kanos sa man ngani atong sitwasyon. Kailangan na ka mag-decide. Nanapo ko ilaing project sa Cebu. Ug murag dugay-dugay pa ni pila pa ni katuig. Gusto na ako nga ubanon ta ka. Dito ta sa Cebu magpuyo. Dito ta magbuhat na to sa tong bag-ong pamilya. May dito kay way kailan nato. Dako-dako ni nga project. Unsa man? Uban ta dito. Roy, kabalupya ka. Oh, unsa si Kevin na pod si Kevin kay dili nimo mabiyaan. Kay ikaw ang nurse, ikaw ra magbantay niya. O sige. So sa man ko ani, abi ko bag nagminahalay ta. Kabalo yung ka sa sitwasyon, Roy. Makonsensya ko kung biyaan ako si Kevin, pero ikaw akong gigugma. Ikaw na akong kalipay. Pero di man yun ako kaya, oy, nga magunaw na nga biyaan siya sa iyang sitwasyon. Ambot ni Mulay. Basta kay mulargan na ta sunod semana sa Cebu. Kung di ka mo uban, undangon nato ni nga relasyon. Biyain na si Kevin, kailangan ka mag-decide sa imong kaugalingon. Dili ta forever nga ingani. I was down, my dreams were in thin. Brother Bernie! You became Brother Bernie, bitok-bitok. my heart always Sunod semana, from day to day. mularga na si Kevin sa Cebu. For the Gusto ko mo uba, mularga na si Roy sa Cebu. Si Roy de, si Kevin naman naman. Mularga na si Roy sa Cebu. and I Gusto ko mo uban kaniya. Gusto ko ubag kong pamilya. Gusto ko mo uban kang Roy. tell you alone. Pero di magin matanggal ang akong konsensya. Unsaon man ako ni si Kevin. One look there Asa man ako ni siya ibilin. for you and me. Kay mismo iyang mga igsuon, di nagaling siya dawaton. Touched, Unsaon man ako ni Bi. I would be Murag looy na lang gini akong nabiling kang Kevin pero di gyud makaya sa konsensya kung biyaan siya. lonely people. Please, sulti kon sa akong anging buhaton. It's gonna be fine. Out of all the people in the world, I just can't believe you're mine. Again, ang atong programa, gito ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee ug Biramax Adult Capsule ug Biramax Adult Coffee. Ayaw kalimti ha, available ni siya sa inyong mga suking parmasyang mga tindahan ug available ni siya sa radio station na inyong gipaminawan karon. Ha, pwede sad mo mag-order sa Shopee. Pwede saan mo mag-PM ka nako mga higala. Para sa atong letter sender nga si Lilay Pastambog ata ba? Lisod kayo imong sitwasyon sa tinud-anay lang.
Pero again, imo maning kinabuhi, you deserve to be happy. You deserve to be with someone nga imo yung gigugma. So I think ang imong buhaton ani imong i-overtime man is unsaon nimo nga mangita ka o mga relatives nga mosalo kang Kevin. Sa bagay di pa man mo minyo. Mo ning pinakalis na imong buhaton. Mangita ka og way pamaagi kinsag yod or asa mga relatives ni Kevin para dito nimo ma-turn over si Kevin. Bugat man na, lisod man na, dali ra kay pagkasulti namo kay wala man namo ang gibati imong gibati, pero mo gina ang we have to move forward. Kailangan yun. Kay lisod masag kayo nga forever na lang sa ka mag-antos ngayong ana. Ta in fairness also kang Roy, he deserves also nga naa ka nga free ka. Nga sa naka-focus po ka sa iya ha. Ana ba? You have to decide. Kay kung luoy lang, pastilan lisod, yun kayo ng relasyon. Kung luoy na lang yun ta mga igala. Promise. Lisod kayo na. Piyongi, bahala kung sa isulti sa tao. Pangitag way, asa ang relatives para dito nimo ihatag si Kevin. Then both of you, Lilay, ikaw Lilay, Ugroy, you guys both deserve to be happy. Okay? Mora gina, way laing way. Ingat mo talan. I love you all. Bye!